Diyan mga kabaro no, may gabi no, na sa playa mga kabaro, nagpaabot din sa kong order mga kabaro no. Yan, gusto tayo sa convenience mga kabaro no. T-shirt, yung lagbeer mga kabaro. Uy! Uy! Mga kabaro. Uy! Uy! Murag lami ni mga kabaro no. Murag taon-taon na po wala kainuman ni mga kabaro no. Oops! Oh! Gusto kita kumain na. Apple beer mga kabaro no. Mga tawa no. Apple beer. Ay mga kabaro no. So tagapaabot ko mga kabaro no sa chip, ini ako pipa kung nai food panda. Kabaro. Uy. Food panda. Ipanglingaw mga kabaro no. Ipanglingaw siya ni mga kabaro. Yay. Samtang paabot mga kabaro no, sa food panda. Mga kabaro. Sana mga kabaro no. Sana pa mga kabaro. Ikan sa uy. Mga kabaro. Prito na mga kabaro no. Pwede na ka mahubog mga kabaro no. Ano yung pinakahangag no. Wala may food panda Jeep no. Salamat madam. May umiga na mga kabaro ng cashier. $194. Hindi nung pagkanda mga kabaro. Ay, food panda. Kabaro. Bago lang nagulan ng mga kabaro. Nakita mo sa playa. Pakarol. Paabot ang mga kabaro no? Panggabi ka, Koy? Panggabi ka? Street? Luyo, ayan, Noy. Di ba isita yung udri ah? Di kaya di ay? Kaya sa kami. Ha? Sa power. Mahog ka ng power? Sige, hindi na lang. Yung mga baro, no? Bago doon sa food panda. Oh. Hala? Butika. Ah, rito. Koy! Koy! Pre. Pre. Musta pre? Okay, good. Koy! Dah sa convenience? Koy! Psst. Isinar? Isinar? Dili ni mo. Paabot mo gusto kong order good. Dahon. Paabot gusto kong order. Musta pre? Oh, bilin. Dili mo pre? Dili tayo mo? Ha? Dili mo. Giapas ka oh. Giapas ka ni Mari. Ya, paro no. Paabot ako sa order mga paro no. Dili tayo mo. Oops. May dagoy sa playa mga gabi mga paro no. Grabe. Ya, paro. Terus mga gawas ng paro no.
Buyan na sa motor mga kabaro. Nanagid ba? Pati na hugawa. Pangit na yung mga kabaro na magsigag washing niya sigulan. Pwede ko masulod dalik safe. Uy. Dili ay mao. Pag kusog yung ulan diri mo baha dia. Kusog. Kusog. Ha? Kusog. Kusog bud. Damay bawa. Sampang babo ta sa kuan. Galway duty call. Kuha nag-out ko kanina alas 3. Ay, ay. Ha? Ay. Ayahay nga pating inita kanina oy. Subscribe ka sa kong channel ko. Mag-subscribe ka wala pa. Ano naman? Andy Vlog. Tomoy. Ay, murag naka... Ah. Anya wala ka nag. Kapantay. Ano naman? Ay, kabalok ko. Oh? Ay, kabalok ko. Apa subscribe ka? Kakuhan mo ka. Nakakuan ka? Cute kayo yung fishing pool ba? Daghan gini ang dito yun ako nag-call kay para makaon ko mag-fisil. Kay na kay isa nagkaon ang kasir, dito Oh. ang bayot. Pero tente niya sa ko, first time kumentor niya ang anong wala daw nag-fisil nga nagkaon tong taon. Buo. Asa ka na? Ano man? Ikaw kung mugo ka nga kumentor mo. Gosh. Nagkaon tong taon mag-fisil. Oh, dili man na pwede. Ano dating inita sa ulo. Ha? Dating inita sa ulo. Init kayo mga ulo ato? Sabi, Pati magkaon nag-facial, di ba na-video? Dali. Nyangal siya. Dahil nga to, supervisor pa yan. Ah, kato si Kwan, ito amiga na to. Nice. Pagtod naman siguro to, Hul. Ano man? Maganda yun ang paligtad para habang nagkaon. Para nagkaon nga po, no? Okay na yung sikreto, Kol. Sabi lang katawa sa ako. Asam ko yung bike ni mo, Kol? Ako rin daw nagpalisod sa akong pinabuhay. Wala na rin. Nalit to. So, mas cute ang yana, Kol. Pero dagan daw niya nga. Ay, ate, napasumbay. Ha? Ate, napasumbay. Ito yung kanina ko kilibel sa ang ilong no. Para isang nakaon. Pero gawa to nga nag-comment, no? Grabe ka na yun. Di ba na, pwede, Kol, nga pati magkaon, nag-facial. Grabe. Sa buha lang yun nga. Kaya, grabe. Dapat, doon sa ako nagpanahon yung mga sa mga maliit na tao. Oo. Parehas ito. Bago pa ko naka-away ko, Ano man? ATF, nagkadali na ang tayo. Ano man? Kaya lagi namin nakasulog sa mes kaya na pagkabot niya rin sa Oo. iyan kaya mo bit Oh. bit. Karon klaro nga kibantang taas ko kay nga tao nga upaw. Oo. Karon. Kuan. Ang babae niya nga wala ko nagkasulog. Hindi kalit og sulpot ang lalaki. Paano sa babae? Ah. Ano daw? Hindi daw ko nagkasulog. Ngano daw gialaw sa mga customer naga-remove og PCR nga na makontrol ng mga tao. Kaya na ako wala kay karapatan mag-discuss sa ako sir. Oo. Hindi na ito monitor ang tao, hindi na ito makontrol ang tao. Sa kadagang customer, klase-klase sila ng mga attitude nila. O kaya mga Tinod. taro, ana, ikalo. Sino man? Kita gani, amigo ganito, nagdalag kong facial ko, no? Gani, wala mo. No? Di ba wala kung baga makaingon mo ko ng mga Oo. customer na unfair daw. Nagdalag gani ko niya, pag musulod ako, suoton ako. Gani, makaingon mo ko ng unfair daw. Kasi lang, Oh. sakit lang kamay sa akin. Sino rin, lain po kayo iyahang tirada dyan, no? Mga tao din mga tao ka natutulog tayo. Kaya sila magtarong business. Nagtulog na sa customer. Oo. Hindi ba dito tanan ko sa Perbot Ape? Ang sa Tinod. naman to. Sino man, Kol? Lagi pagaw ko. Ano lagi nagtanarong business mo? Oo. Mamatlong ko customer. Paano kung makakatlong mo mga tao ka na business? Bitaw, no? Ikalo. Ano ba ganun? Ginatating. Pero ikalo pa. Pagdito ba? Dapat. Ginatating na ganun mo. Para di ka mahasol ang mag-break ka taas. Oo. Ikalo. Kasi rin mo. Ito naman pinito mo. Oo ba? Sino rin? Kaya pag wala diri pauban na ko. Itong taas.
Oh. Nakiglali sa customer. Ano ba? Yang pisil. Na wala na standard. Kaya Oh. na, pagulokon sa ingingon sa customer, tanawa yung pisil daw, ang mga ginabog yung pinaro. Oh. Siyempre, kung ikaw makiglali, dapat standard. Tinod. Yang katong isa, nakiglali po sa customer, comment ang customer, siyempre, ikaw daw ni mainitan na. Tinod. Iana yang pisil, yang medyo iana ang iyang Christmas. Nakiglali sa customer, siyempre, ang customer, mainitan mo puro. Kaya ikaw pa mismo, ikaw pa mismo mag-implement sa magkakuan sa protocol nga ikaw ang magpasunod. Oh. Wala ka sa standard. Siyempre, magkareklamo sa customer. Tinod gol. Matod po sa manager ng malit yun na iya. Dapat maka-face-to-face ka sa customer. Kailangan tanawin sa mo sa una. Tinod. Tanawin sa mo sa una. Tinod ko din. Unsa na diya gol? Bugnaw na diya gol. Oh. Freezer na, pwede na ako masulod sa daan gol. Isulod sa na ako gol Vic, ibrang gol naman to eh. Salamat kay Kula gol. Salamat Kula. Wala umang good. Asa ka ito? Ha? Oh, nag-order si Mrs. Order si Mrs. kay Pag ganing pisil, lagi ang walaon ko ako. oh, money dapat walaon yo. Apis pasok kira. Nalipay ka ni ko kahapon ko. Sabi na ang pagkaraat lang. Pwede rin ka po. Pag-awal din. Oh. Kamay mo lang pagkaito. Mabitaw na nga bisag migo ta kung pala ta gwardiya mo na nga mudala jud og face shield gol. Doon kinasupport dyan sa ako mo. Pati ka superior na po. Gusto ko. Nga naman. Oh, dahil lagi. Sobrang na ito na itong kaisa ko. Tricycle driver ba? Oo. Masulot kay ay lagi wala diesel niya. Yeah. Pamog niya gwardiya ko sa superior pagro kailan. Ano paano bilang kailan? Oh, tag sila first night pa lang nato. Oh. Dati niya sa buas ang dagan din nakapamog gwardiya daw sila. Ano mahambog mo sila dapat mo respeto sila kay pareha ta kabaro unsa. Kabaro pero Ako gani silingan na gani kay ta nga palit ang gani ko face shield kay ulaw kayo. Ulaw kay kuloy nga mismo ato ang kauban. Ulaw na kol. tumusang gabi eh. Oh. Nakalit sa ako grabe yaw sa gwardiya. Gwardiya ko superior man pud ay nako. Ah. Nasa gwardiya ay patay ko. Gwardiya may mo. Gaya uy. Totoo pud ko. Ha? Bigyan nila po kaniyang yung wala kang answer sa inyo. Oh, mo gini dapat walaon kol. Ay ikaw na gusto ko nakaplos sa laban. Mo gini dapat walaon ba? Ikaw sa pinili Taga na kayo. Oh. Kol. Wala isaw. Isaw. Nagpabot ba sa order? Panagsa na medya ronggol. Panagsa na medya Ada ikaw. turil na may sagaran. Ito ba? Nilayo na gani. Anong namin? Ha? Anong namin? Isa kol? Anong namin? Ah, ito kung ugangan. Dito din. Oo. Kabodo. Dili sa ugangan na dyan kol. Karon na. Classic ba? Ano ka trabaho niya? Nasa kuhan, kalina niya ha. Isa na yan. Dili ko lang. Civilian employee ra kol. Dili kol. Kol. Guwapog si Tapi mo classic ba? Masa na siya katong 10X? Ha? Grabe ka ba? Wala kay las kuha ba? Kaya mo tingnan ko no? Mao na diharon. Ako motor mo nakitan. Ha? Ako motor mo nakitan. Ama si kuya dia.
Pilay sit up ni mo na kol. Makina? Kanang kanang oh. Kanataran jakto? Oh, 58. 58. Apil ang motor. Wala dapat? Grabe no. Imo jung gigastusan kol ba no? Grabe. Pero gawo pagka sit up kol ba no? Max ang ba na? Sa reader, kan, reader mo Max. Ah? Reader. A reader? Oh. 155 gyapon sa kol no. 125. 155. 125 na na? Ah, 125? Ah, wala. Tayo lagi ko la. Pila kol? Ha? 239. Ay, sa kol la. 439. Ay, 439 di ay. Isinar na kol? Oh. Basta ginagol ba? Ay, lang silipin kol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ipa daw ko, for tama ko. Di mo na kol. Subscribe lang ka sa channel kol. Andy Vlog. Salamat kol. Kol, mga ikog silupin niya sa convenience kol bi. Mabasa man yan. Basta man yan. Ano sa mga soke ba? Bisa gasa na rin ba? Wapo kay pagka sit up kol ba no? Ikaw na yung trabaho kol? Sana kol, kaya rin mo na mag-modify kol. Kani? Oh. Gusto na ako kol ba? Dak ligid ang luyo. Salamat kay Pajek. Ay. Salamat kayo ha. Next time na lang. Di ka ubiyay sa rental? Ha? Di ka ubiyay sa rental? Pagkulang ko dito ay. Oh, mati. Kailangan ikaw ba mag-rides ka rito? Mag-rides, gwapo yung mo ni magamiton. Gwapo kay pagka sit up ba no? Classic ba no? Oo, pagka Pupuha pagka sit up oy. Vlog na boss, vlog. No vlog. Andy Vlog. Gwapo pagka sit up boss ba? Oo. Subscribe mo video ito. Ano naman kung mo no? Ay, Andy Vlog. ay naman kayo sticker. Ha? Naka sticker wala. Wala. Sige lang, mga tayo naman tuhon. Oh. Pastilan. Mga idol na ko. Hindi na ako makakbaro, no? Mapuha sa yung motor, ay. Hindi ako makakbaro, no? Mahuli na magbalay mga makakbaro, no? Kay... Uy. Gusto ka sa ulan dali mga kabaro no kaya nagbaha agad kadali. Hi te. Hello te. Oy. Kayo na nag-beer mga kabaro no kay iwala na mo lang ni Corban Res Davao City mga kabaro. Oy. Oy Col, madagma ka na Col. Parang nagparang si Uncle, silingan anak ni Kuya Umpik. Oy. Tama mga baro, no? Sugod-sugod ang pag-vlog. Paktas pag-vlog mga kabaro, no? May putol mga kabaro, no? Kaya para cool kaya itong vlog. Uy! Sana. Oops. Basta dugaya lagi. Malamag na sila kuya main. Eh, punsta. Nanasagod sila yung Beerman. Apple Bear. Ha! Ha! Oops. Hey! Ano main? Tanggal Christmas. Hi! Uy! Sa karon mga kabaro. Ngaon yung mga kabaro no. Og main. Tara. Tawag ipanlabhan yan mga kabaro na abtag ulan. Ay ipanlabhan ni Mrs. mga kabaro no dili ako ah. Si Mrs. na naglaba kanina. Naabtag ulan mga kabaro. Mo ni resulta mga kabaro no.
Gusto kayong ulan ganina mga kabaro. Grabe, sulit kayo. Nga. Wala tayo putol mga kabaro. Sayang magputlon. Yan, nagpataas ko tapos tumuras. Manabot ka ni mga kabaro. Comment mga kabaro. Kabugnaw sa beer. Mga kabaro. Nawala na ang likorban sa Davao City mga kabaro. Main, ano main? O boss? Hina mga ora bitaw ta, dali ra kay ta. Kay malakaw na pud biron mga kabaro, mga tumi og turil. Ito may turil no. Oops. Okay. Lahi mo niya kuan ni hatong kuan. Itindog na to ni mga kabaro ano. Pangitawan ako tong kuan kay pwede man ni matindog. Kay hala, hatong kuan diri main. Unsa man bay? Katong ada isa bag. Sige lang. Mga kabaro. Gimingaw ko ani mga kabaro. Siguro gikan pag pandemic mga kabaro. Wala siya ka inom ay no? No? Grabe. Solid. Napo kaya apple beer may akong gipalit. Nalami na guglasa ang kuan. Wala ko rin kuranan kaya akong gigamit sa pang-ano. Sa salaman ta, dili ba? Ay, kwarto ko eh. Kwarto na lang ta. Kwarto lang sa... Sa kwarto na yung mga kabaro. Namatay ko ah. Right. Na ay, ano? Mag-picnic mini-masis sa kwarto, no? Panarang aircon siguro. May murag igang kayo. Okay, dili mga kabaro. Murag siguro. Murag 2 weeks na may makatulog din balaya mga kabaro, no? Kay... Nami sa Turil. Nami sa Turil misis, no? Ano? Kanang ka kung may table dito ah. Nine. Table. Ano ang ibutang? Nandira sa kilid. Sa, ay, diri, sa kilid sa kwan. Sa? Kanang kay tubig. Table. Muna yung mga kabaro. Murag. Gimingaw mo gumin misis. Niyo, natay kwan? Drinks? Hindi ko kabalo. Sa? May asahin mo ah. May mga kabaro, no? Grabe. Pupoy panihapon mga kabaro, no? Pero ang ato man, usa ito adlaw giwalan likorban main? Gapon ba eh? Ay gahapon na di ay. Gapon ba? Gahapon mga kabaro na giwalan likorban mo ni nga halos tanan mga kabaro, no? Murag. Daw. So na win, mga habol. Wala na. Basa pa man. Basa pa. Okay. So ni, nabrida ni main. Ugod sa niya itong gi-order. Oops. Magbaro, no? Sa karon. Abri sa ani. Kagre ko tong butos na. Okay. Nag-order namin ni main mag. Nabasa. Oy, unsa ni niyabo? Ano na nayabo? Ay, sa kuan diri so sa aning sa ni. Ini mga kabaro mo. Si Mrs. mga kabaro. Ay, gamay ra lagi siya man. Gamay ra ka. Tungod sa kakusog sa ulan ganina mga kabaro, wa gid may kaluto og nagpa-order lang si Mrs. mga kabaro. Pareho gud din be. Kini rin no. Ya, tagsag rice. Apa ko nai ko ano nai sa tawag na. Scotch tape. Scotch tape. Ya. Okay. Mga kabaro, no? Nya, nai abriman. Chicken roll. Chicken roll. Oh, there. Uy, ang kuha lang gid ba ang mga kanaw. Sige lang. Eh, basa man ko. Basa man ko na mga kabaro, no? Mo to nga naglami-lami ni nga isabit siguro, no? Sa mga kabaro, no? Pangita na ito ni cluster mga kabaro, no? Oops, palami. Muta namin eh. Ito ni pangpulutan. Murag. Mangaon na lang kayo siguro yung mga kabaro, no? O, dili na lang may vlog ang pagpangaon mga kabaro, no? O, mine, see you next vlog mga kabaro, no? Para ugma mga kabaro, no? Mga tubig ko tabato mga kabaro, mga lagkalag mga kabaro, no? See you next vlog.